Plato? Ama si Gregor. Lagi drive lagi nga. Ang biyaga ako, ano bilang niya, paing singot. Ito? Niya, kasi may mag-kuhan, kasi may magtulo. Ikaw, may driver mo ka. Sige, sige, sige. Oh no! Jen, dawa na ta! Sige, nanak ko! Hatag. Kala, unang bila. Ini, unang bila. Mana, ha? Yes. Ini, kuhaan ako. Sunoon ninyo, makakit-kikat ko mag-drive. Drive! Tanawagin mo na ako, ha? Drive! Ayun. Kambiada. No, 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 no. Kambiada. Sige, sige. Kambiada. Kambiada. Kot, puro bila. Bahay ka pa siyon. Kot, sige. Drive. Rodriguez, awa. No, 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 no. Puro may gibuloangan ninyo. No, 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 no.